Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Naon sa maka? Nang luspad man kag maayo diha. Naon sa ka? Ay, kuan lang. Naghinaminom na ko makakita sa naong ni Celes. Ha? Relax lang. Makikita ka na ng silis pila ka oras gikan karon. Abi nimo, Elena, karon pa ko makasugat og tawo nga sobra ka concern sa uban. Ha? Sobra kayo ka kung mabalakan ni Sir Alejandro. Karon mura ka excited kayo nga makakita sa naong niya ng silis. Natouch lang ko sa ilang love story ni Sir Alejandro ug ni ining Celes Lando. Natouch ka tungod kay wag yun sila magadayon? Oh. Loy kay silang to ha. Way kagawasan ilang gugma. Nagapos di sa sitwasyon sa gintang silang kahimtang. Sama na tundo ha. Lando, Pasaylo lang ko. Pero ayaw ka bala ka. Nadawat na ako nga di gid mahitabo nga mahimong kita. Kutob na lang ko sa pagpangandoy ni ini, Helena. Lando, mahimo ba dili lang una ta maghiskot pahin natin to ha? Nahibaw ko nga. Wa ko'y katungod nga maghisgot ini diyan nimo. Kay minyo ko. Unya, hardinero lang ko. Lando, sagi kaingon ko na. Ayaw ipaubos og maayong imong kaugalingon. Muna ang sakit ng kamatuoran, Helena. Laom kayo ang bungaw nga nag-uwang ka na tunduha. Ug imposible nga makabuta ka. Husto na. Dili niyang hustong dapit nga ato nang hisgutan. Sorry. Mama, kaya bang mahadlok man kang makitaan pag-usap ni Papa ang pictures ni Anang Celes? Dili lang ko ganahan. Sa una pagyud nga kontrabida sa akong kinabuhi kini si Celes. Tinuod ba nga amiga ni mo na si Celes sa una? Oh, sa mga bata pa kami. Suod mi sama sa managsuon. Apan himo siyang kontrabida sa akong kinabuhi sa dihang hingpit naming dalaga. Diha una kasin, may tawagan ko. Paminawa kon manawag ang imong amahan. Kinahanglang matawagan dayon ako si Franco. Hello. Unsa naman ang imong mga tao? Wala si tao, Julia. Unsa? Unsay buti may pasabot? Ilayas sa si Bande. Milayas? Oh, dito ko sa ila. Pag-uli niya sa ospital, milakaw kanya o wala balik. Nagdagbag. Kung maob ka na, wala na ito'y masugo. Aron papason sa atong daan kining salbayas nga Helena. Wala. Magkunaw na lang taglaing pagi, Julia. Pero ka dito, God. Ano ba nga nawag ka man? Naa sa sentro karon sila si Helena ug Lando. May ipa-develop nga pictures. O gusto unta nako nga ipalabni kini. Kaya sa mga pictures. Posible nga kang Celes kini. O dili ko gusto nga magtinir ni ini si Alejandro. Nga bang mga bubho pa magkaatong wala, ha, Julia? Nalugta ito sa presyuhan si Celes, Julia. Pero Franco, nahadlok ko. Kipapangita ni Alejandro si Celes. Og nahadlok ko nga makit-an niya kini. Nga naman, dako ba ginay ka og gugma ng inutin mo ba na? Wala ko'y gugma niya, oy. Wala. Wala siya gamit na ako. Ang iyang katigayunan na lang ang akong gipangandoy. Kana, anak ka focus niya. O pasag nila siya nga mangita ni Celes. Saan naman lang kung magkita sila? Ha? O niya, iyang bahinan sa iyang katigayunan si Celes, ha? Di na naman hitabo, Julia. Nagtuo ko nga di na yun ito magkagawa si Celes.
Gawas pa. Kung magagawas mo siya, di na sa tumitabong mabalik yun eh. Lando, ayaw lang kayo ubos na ako, ha? Nagkasabot man ko nimo. Ayaw lang ka malaka. Mo focus lang ulit sa pag-atiman ni Sir Alejandro. Kinahala mabantayan siya. Mayo tingali nga may bawa na siya sa binuhatan anang iyang sinaligan, si Sir Franco. Ha? Pero, magubot ko na ato sa insultihan karon. Posible nga, iyaging sadyaan sa Sir Franco kung nganong nanugo ni umuhipos na ako. Unsam day mo plano? Mag-amping na lang ko. Nga dili na kumuduol na tong mga tawhan niya. Yan ang inyong picture nga panibilap, miss. Lando, na ano mga pictures? Makakita ka na gyud sa naong ni sila, Selena. Selena, yan na ang mga retrato. Lando, Ito pala ko na sa maka. Ano kay lakon man ka? kuan. Unsa man? Gusto ka nga ako ang mangita ni Siles ining niya sa mga retrato? Ako lang. Sige, yung mga pictures. Mga lugar kining niya sa pictures. Oh. Niya si Celes. Lando siya si Celes. Oh. Siya si Celes. Elena, siya ka nang naglingkod sa duyan? Oh, siya ka na, Celes. Nakikita na agad ko ni Celes. Mao din iyang naong. Gwapa kayo siya sa kisulop ka binuwakan ka sa nina. Ang malipayan kayo siyang nagpahiyom. Oh, Elena, hila ka magudumayo. Pasag dila ko lang to. Tayo lang kong tagta. Ha? Pero, Nalipay lang kay kong katapusan. Nakakita agad ko niya. Mao din niyang naong. Mao din. Mao din niyang naong. Gusto ko nga ibutang siya og frame. mag-frame tandaan ining iyang picture sa duyan. Miss, boss. Magpa-frame ining picture, boss, palihog. Okay. Nakakita agad ko sa naong ni mama. Gwapa makita kayo ka. Salamat Ginoo nga nakakita agad ko sa naong sa akong inahan. Salamat. Salamat ka gihatag din mo na akong gipangandoy. Nga makakita agad ko sa naong sa tinuod kong mama. Hain naman ka kini si Helena. Mama? O sabi kasi gani mo og lantaw diha sa gawas. Ang animal nga nurse. Unsa man? Ato siyang pugnoon dayon? Paghuwat. Ma, dili mahimo nga magpadaog taog nurse lang. Nahibaw ko. Pero, lahi ni sa ubang nurse si Helena. Musukol ni. Busa, dili siya maayong atubangon sa pag-away. Kinahanglang buko-bukohon ning salbahis. Ikakos yung mayon ni Helena ang frame sa picture ni Siles. Masag bahadlo kung mawa ni niya. Helena, ibutang na sa paper bag ang frame. Pasag nila una ko nga ako ni Jackson Lando. Oh, ikaw good? O saan ang picture ni Celes? Kinahalang ampingan ni. Imo nang ihatag ni Sir Alejandro ang frame ni mga picture ni Siles? Dili. Oh, unsa din na nimo? Ako nang ibutang siyang kwarto. Kang kinsang kwarto? Kang Celes. Ang ikatulong kwarto? Oh, kwarto kini ni Celes. Busa, angay lang nga ato dito ang iyang picture. Sa bongbong.
Shane, pamati. May assignment kong ihatag nimo. Unsa ka na, mama? Susiha kung hain na karon si Celes. Unsa? Like to, ma. Maraglisod man ni imong gihatag nga assignment nako. Nganong lisod man? Hatagan mo ti kagwarta. Kana noon. Patabang sa imong mga barkada. Og, samasab na ko siya mahimong pangitaon. Pangitaa si Celestina magbang sa tanang prisuhan o suok sa Pilipinas. Okay, ma. Kinahanglan kita ang unang makakita kang Celes. Mama, lisod na sakit sila sa Helena ug Lando. Inyo na gyung gipa-develop ang picture sa karaang kamera? Ma'am Julia, mahangyo lang ko, ma'am. Ayaw na lang pangaway. Igo raming nagsunod sa sugo ni Sir Alejandro. Sip-sip kang dako. Pakita ko sa mga litrato, be. At na lang tanong sa kwarto ni Sir Alejandro, ma'am. Tanawa ra gyud ning animal. Ma'am, ayaw na lang pangaway. Otro ka, Lando. Tuan hinon kalaban sa rebuilding, Helena. Hoy, Lando. Aron ta ka ngayang madapit na mo. Aron maumintuhan ng imong sweldo. Okay na nako ako sweldo. Magidawat, Ma'am Shane. Excuse na ninyo duha. Mga sumusukol na gyud ni mga katabang na to. Panuhay. Naamaday siyang wheelchair si Sir Alejandro. Nagatubang sa bintana. Sir Alejandro? Ni Ana ang picture ni Salas. Hain. Ni Ana. Guwapa kayo siya, no? Sir Alejandro? Pasaylo ako, Silis. Pasaylo ako. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.